A day in my life, ikas California, tapos sa Talibon. For today's video, ba namin nindyo kay atabadong karono. Karabi dyan itong forma na guys, marado tag buyog dyan nga makatugba. Always ano guys, buyog. Kaog buyog. Kabalo mo guys, ayun napita guys, plano dyan, mindugan namin nagplano guys, nga matug sunflower guys sa Talibon kay of course, lazo guys, gasolina pa nato, anong napita. Diyan ang panahon guys, last day po, is karang 101 po, dag-on po, so wala dyan perfect kayong panahon. So mas nindot po guys, matug Talibon to sunflower, is karang lamit dyan ang adlaw. Kaya para ang sunflower, masunod ko na po sa adlaw. Ano lang dyan ang show. Ano napita guys, amang gi-check ang gasolina. Manigurado ta guys, kaya ano, ulit tamang nagurado, of course, mahod na gasolina. Ay napita no, yung kung mabago sila, tas dool kay arong perfect na kaayon sa mas gusto mo sa kamambugan sila guys, kay laisyo na daw to is kwanta ng barato na kailang gasolina. Kabalo mo guys, kaya anong plano is dugay-dugay ang plano lay po nga ang ato Talibon, pero ay napita no, na problema jud mi napita guys, kay ngano wa mga kwarta, pero nagpara jud gyud guys, kay ngano ano jud ang mga vlogger lagi po mga maka-content lang jud pud ana man ning kamot lang jud pud mi nga mga puhon sa ma-invite po minimita, di ba? Bahalag wala kwarta guys, ay magpara jud at ang mga destination sa atong kinabuhi, bahalag magkamalisod-lisod basta okay ra para jud nagyapon. Grabe na uni mapurma ginoo ko. Bisag bro na napita guys man ang ang purma ang naong grabe jud. So murag lajud guys ang Talibon guys kay natas Trinidad karon no, kumas Trinidad Talibon na sad. Ang napita guys may nag-helmet ka nag-expect lagi pud mi kay nang may mga dakop pero mas konjud guys mas okay jud mag-helmet to magbibiyahe lajud kay ngano para in case of emergency pud siya ba ana takabas mga kuan tano sa Ginoo nga mga napita di ba? Ito guys sa tinuod guys ang excited nindyo guys excited ko kaayo nga makita nako ang 10,000 ka sunflowers sa Talibon. So of course kanang plano guys sa dugay jud ni kaadto mga plano nga maadto lagi sunflowers kay nindot kaadto i-vlog kay nakita ko sa mga another nga mga kuan nga content creator nga laisyo kaayo jud kay drone man pud guys kumadto ta atong plano no nagpaabot mi guys nga na ay gasolina sa atong motor kay ngano og gasolina usa pagbadagan ato nakita no karabi jud ang paaperte jud sakita kanay pila ka oras sa pagbibiyahe magkuag motor mag-ang kun lingkod Ginoo ko atong lubot Ginoo ko mura na jud gibikugan. So sa pila ka oras nga atong biyahe guys abot ta sa tuang final destination. Of course diri ta atong entrance and napita, so di lang kapod 10,000 flowers ra guys ang atong makita kundi daghan pod beach resort dai pud ni diri sa una kuno dai guys. Diya pag bagyong audit ana happy ana ra ng show. Of course ang kami sa sunflowers kina trending sa itong mga content creation. Of course ang kanang naapi lang pud ning mga beach resort kay tungod sa 10,000 ka sunflowers. O di ba natin makita ang mga swimming pool na mga daghang mga tao pod guys oy nga manood pod kana mo visit pod ba mga ligo ana napita di ba. Pero nagpasalamat sa Ginoo guys kay safety ta sa pag-abot no unja sa Ginoo kay init ka adto pud kay wala gyud poy lami lagi pud guys kung kuan mo to kaan sunflowers kung dili it would init poy lami ang panahon dapat sakto og perfect kayo ang panahon kay nindot kayo tinawon ang sunflower. O di ba to nakita guys daghan jud kay pug tao family bonding pud ni sa guys atong makita jud pud no di ba ato nang susiran ang sunflower excited na jud ko kaadto makita in person sa sunflower kay kabantay mo guys kay bitong mga baligya sa sunflower ana sa mga eskwela ka remember ko guys baligyan ko mga liso-liso sunflower itanong kita hype pero karon makita ta sa personal sa ato ang sunflower. So may gigot nyo guys, so sorry na mga sa sunflower sa San Jose raman guys, so ako pangutan ako usay kompleto jud address kay nakalimot lagi pod ko uy. Pero kayo na lugar sa San Jose ko no, ayang silingan kay San Jose ta Talibon na pud sa salingan. Basta kay San Jose, wa katuod jud para mi sa kalimot jud pud ko tungod sa ka-excited po ko pangutan na, di ba? Ato nakita ang sunflowers, ang uban guys wala jud pud agbuwak kay no. Ingon sila ngutan ko ano mo na ibuwak sa pikas ma'am. Ayon sila nga nangatangtang na daw nang yan ako kay mag-seed naman daw pud ang sunflower. Unja pag abot don napita of course usahay nag video na napita, usahay na po mga content reels kay ano jud magkugi-kugi jud ta guys kay ano grabe tang feeling nimo guys grabe tang ma-feel jud nako ang mga mga small YouTube ay small ka ng content creation grabe man ning kamot jud kay maka video nan jud pod kay ako guys ako gali og ako as ako content creation jud pod kay man ning kamot jud pod ko sa isa ka destination dapat lang pod daghan ay ka video kay ano ang uban reels ang uban ikuan long form ano jud ang show oy para man ning kamot ta og pasin ay pon lagi pod magrasyahan ba mapasok sa top 10 ni Mita. Pero ano guys mapugos ug kuan kanang voice over sa imong mga reels ngano na mga music ako nang nagkatang iya sa music ko mama na sa music mambi pero murag kan pud ba murag insulto po mauna nagpadayon ko sa ang video kay ato nakita ang sunflowers aras ka perfect ka adyo perfect pud kanang may panahon ay Ginoo ko sakto kayo fit jud nako ta tura nakatugpan ang mga buyog murag jug buyog anang napita guys grabe no nakatugpan na nakasuyop na ang uban mga ignorante ka adyo gisimot nag flowers pero be careful pud guys atong mga flowers and napita kada dapat ampingan pud nato kada mga penalties o ato nakita guys naka-reels na dugo ang napita guys aning time makay ngano wala may music ipawong naman kay adjong giadto akong gibunalan ang tag-iya huchar lang ay napita guys nagpalugar jud po ng plandong ko kay murag init jud kaayo kay mamuwa ba ta naghuman kaliwat ba tag mga mestis mamuwa o di ba ato jud nakita grabe jud guys in personal ato jud makita ang sunflower bongga kaayo perfect kaayo o di ba ato nakita strictly no picking of flowers penalty 100 o di ba unsa og mapenaltihan tawa patay panggastoy nag-uli na nabuang na ato jud mo jama og
kuha og mga kuan na mga buwak-buwak kay Ginoo ko. Pag uma sunflower na pa buaya diri si Lulong. Abi ko bag na siya sa Manila na abot na diri sa Bohol. Unja kay curious man kung Lolong akong gisulod si Lolong akong i-check ang tiyan kung tinuod just Lolong. Uy Ginoo ko jud karabig mga kuan oy ngipon. O di ba ato nakita live show na napitagas kay lami jud siya i-voice over. Ako nang gitor so atong itor nga to ang tiyan ni Lolong na napita no. Nana ni say lights di ay dire sa sud na. Pwede na sila mag-voice over din dapita kay karabi jud ka kuan hilom. Na dito sumaksod tabi. Okay ra musod dire long. Dajon lang. Nana po siya lights dai po dire dapita guys na ibutangan sa suga pero gipagngan pa. Wa by budget. Oh. Grabe jud ay tiyan ni Lolong. Oy nakasudog sa tiyan ni Lolong nga. Karabi jud ay ka amazing. No? Pero mga mo ka nga sa 150 na yung heartbeat diri. Chala. Ano ko exit ako din na pita. Aray. Pag mag-exit of course, wa na. Tagbuang-buang nagpangitas kauban kay abi nag-expect ko nga manunod sila Ginoo ko wa man manunod. Bitaw ay dira guys nangita ko sa mga kauban kay abi jud ko nanunod sila wa man di ay di man di sa dapit diri pang bata Ginoo ko nagduwag basketball. Na man pod guys kanang pang bata di pod dapita. So sorry na mga pamilya kanang mga babies. So of course, live show pod diri kadi mo magmahay na mga duyan di ba ako. Himo na kog bata nang napita. Nabala ko bisa mabugto sa pagduyan pero di na mabugto guys kay ligon man siya kanang tanan ko kuya mabugto kaning siya kuya ko di na mabugto kay ligon mo na sa imuhang kinabuhi. Uy, gano'n ko buyan. Pag manduyan-duyan ay of course atong gi-check atong mga kauban ng dapita no. O ato nakita nag-basketball na. Ni apilan po guys kay naikag mampud ko nga basket sila chat-chat kay hilig ba po kog chat-chat ana guys kay of course samot na og gabi. Uy, volleyball player man ko guys pero gusto ko mo try og basketball ug unsay experience kana mag-chat-chat kinta pod kay murag wa jud koy kaalaman ningon ana. Pag human ang exit mga way batasan ng mga kauban ni kanang exit kibiyaan si Ox. Wa joy mga batasan kamatay. Di lang pud ako guys amo duwa na po mga parents na pod of course may mga bata po of course masabayan po ilang mga babies ana pa siya chat kintahay po pag human ani mo jud mga buang oy ning sulod Miss Mansion na mo guys dapita kay na po bye-bye kintahay po sakto jud ni kadto sa mga bata karabi jud aras ka ratio oy wala mo kasuway panuway mo char lang lami bring bandingan nagrequest mga pamilya ana kintahay po makawala po sa stress ay napita guys nakita jud mga bata yung dapita no mo jud mga bata utok Ginoo ko man ni tok-tok ko nga mga kung sabaw kay pertina jung gusto man dapita karabi alas 12 na unja ang budget sa kwarta pang gasolina ra jud kwarto watay gasolina uli. O pag human ang exit ng mga tao kay ngano, nga naman ana man jud ang life jud naghumag entrance exit na po. Hala maro to daghang salamat og amping ta kanu sa to mga biyahe.